Naglalakad na to, katutunod. Tumatayo siya kung saan di mo nakita. Nalate ang video ko. Bili, tayo ikaw. Ingat po ang sumusab. Kada! Nena! Naubos energy ko. No. Kada. Mama! Tayo ikaw na ulit. Bili na. Saglit ka lang natayo ba? Ayun na, tatayo yan. Labelo. Yan. Yes! Yeah, A, B. E na ba tayo na? C, D. E, F, G. Tayo na ikaw kayan. J, K. Sabi na suklayin ko, hair ko. Long hair, oh. Tatayo na yan, tatayo. Tayo ka. Ay, tatayo na. Huwag kang tatayo na. Ayun, tumayo. Ayun, tatayo. Ayun, tumayo na siya. Ah! Tumayo din. Tumayo. Ayan na. Ayan ba, papakita ang gilas eh. Ay. Oh. Pagod na ikaw? Ha? Pagod na? Pagod na, baby. Dan. 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, N, Y, and Z. Now I know my ABC. Di na namin alam ang sunod na kanta. Ba't mo kunin tong phone? Binibidyo ka nga eh. Iyan! Uchoy! Bakit piling ko nakahiga tayo sa buhangin ah? Sanda! Aray ko po.